Mga igsuon, kining santos nga misa, hatod kaninyo sa Paulines, sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated, og ning maong istasyon, DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok na halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ang relihiyosong tradisyon o kalihukan parehong maayo. Apan dili lang unta kini hangtod ra dinhi tungod kay wa kitay personal nga relasyon sa Ginoo. Bisag nagdaig kita sa Dios pinaagi sa atong mga ba o buhat, di ay ito ang atong kasing-kasing wala sa Ginoo. Mga tigpakaaron ingnon. Mao kini ang gisukmat sa atong Ginoo sa mga relihiyosong lideres ug magtutudlo sa ebanghelyo karon. Hatagan unta kita sa Ginoo ug yano nga kasing-kasing. Ang pagtuo mismo gasa sa Ginoo ug makaduo lang kita sa Ginoo tungod sa iyang grasya ug dili tungod sa atong personal nga panimuha. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Marvin Dier Labasan Moralias. Inabagan sa madasigong pag-awit sa Paulines Friends. Palihog Manindog. Anak kamu ating sulat at butas sa Ginoo, ang gustong dalan kamaturan kinabuhing may undan. Anak kamu atong simbahon awitan ta ang Ginoo, kay ang ngayan gayud siya sa bagay ug mata. Ikaw ang kadasig, ikaw ang kalikod, ikaw ang paglaong kanon sa among katibo, sa among pagantos, nabangin kami o Jesus. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios Amahan ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Mga igsuon, maginuso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Tang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan
O kaninyong mga igsuon, kay napalapas sa pagdako uyamot, sa una-una sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayong buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria, kang Naing Berhen, sa tanan ng anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang takita sa Dios nga makagagahom katanan o pasayloon sa atong mga sala. Anong takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ito sa langit, kagait sa iyang matao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan magkagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagaling ko sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Jesucristo. Ubang sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. magampo kita. O Diyos na gamhanan, una among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahimpitan, dugangi ang among pagtuo, ug sa imong way puwas nga pagamuma, bantay ang tanang maayo, nga imong gihatag ka namo, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak,
Nabuyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio, Uluhan 4, tudling 1 ngadto sa 2 ug 6 ngadto sa 8. Unya miingon si Moises sa katawan, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, ug tumana kini aron kamo magpabiling buhi ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Ayaw dungagi ni kuhai ang gisugo ko kaninyo. Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Tumana ninyo kini, kay mao kini ilanan nga kamo malaumon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nila ni ining tanang mga balaod, muingon sila sa walay duwa-duha, ang katawan ni ining dakong nasud, malaumon ug masinabuton. Kay unsa mang nasura ang gamhanan, kansang Dios duol kaayo niini, ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios, nganhi kanato sa diyang mosangpit kita kaniya. Ug unsa mang nasura ang gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong ingon ni ining tanang balaod, nagihatag ko kaninyo ni ining adlawa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kamatuoran nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa kamatuoran nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siyang nagalakaw nga walay sala, nga nagbuhat sa matarong, nga naguna-una sa kamaturan, niya sayang kasing-kasing, ug wala magasulti og dawtan sa iyang dila. Naghimo sa kamatuoran nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Singa siya nga wala magtagmal, sayang isi katawo, ni nagpasangil batok sa iyang silingan. Pinagi kaniya ang sad-ang hitamay, samtang nagapasidong siya kanila nga madlukon sa Ginoo. Naghimo sa kamatuoran nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Nga wala magpatanto, nga ilabihan sa iyang salapi, ug wala mo dawat o suborno, batok sa walay sala. Siya nga nagbuhat niini, mga butangan, diligayod masamo. Naghimo sa kamatuoran nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo.
Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Puluhan 1 tudling 17 ngadto sa 18 ug 20 ug 28 ngadto sa 29. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga mao'y nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot iya kitang gihimong mga anak, pinaagi sa pulong sa kamatuoran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Busa, isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan, ug daotang mga buhat, ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbongi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunuat tumana kini. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod, ug ang pagmatngon nga dili kabulingan sa kangilad sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Ang mga Pariseyo o pipila sa mga magtutudlo sa balaod gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus og namatikdan nila nga may mga tinud-an si Jesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa wala sila makapaghunaw sumala sa paagi magitudlo sa mga Pariseyo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Pariseyo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigalangan. Dili mo kaon ang mga Pariseyo, kundili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Ni mo kaon sila og bisan unsa magikan sa merkado, kundili pa kani kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat og gituman, ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, mga tumbaga ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseyo ug ang mga magtutudlo sa balaod, ngano ba nga ang imong mga tinun-an ula man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw ug kamot? Si Jesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isayas sa iyang gipanagna, may tungod kaninyo. Mga tigpakaron ingnon kamo sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isayas. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing alayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo mga balaod sa Dios nga mga sugo nga hinimo lamang sa tawo. Og midugang si Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuon inyong gituman ang mga pagtulun-an nga iya sa tawo. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya
ang kanon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao katong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tawo, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakinghilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, o pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tawo ug maoy makahugaw kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Naigsuon ko ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Doon na katoy usa ka bata nga nagpuy siyang lula sa simbahan. Pagawas nila sa simbahan, di ba naman ay mamaligay mga balloons, no? Ang lobo. Unya, niya na ang bata sa lula, nungutan na siya sa lula. Nalagi balon na kusog mulupad la no, na po balon nga dili kusog mulupad. Unsa man na siya la, tungod na sa kolor o tungod sa iyang gidakon? Niingon ang lula. Ang katakos sa paglupad sa balon wala nagdepende sa iyang gidakon o sa iyang kolor, kundi kung unsay hangin na misulod niini. Ordinaryo ra nga hangin, di ba, di gyud na kay siya maglupad, pero kung imong giumbahan og oxygen o helium, usog siya maglupad, no? Mga igsuon, ingon ini usab atong kinabuhi. Ang tao wala nagdepende ang iyang pagkasiya, ang iyang dignidad, wala nagdepende kung unsay makita sa iyang gapanggawas, iyang kulor, sa iyang panamit, dili no, kundi kung unsay nasulod sa iyang kasing-kasing. Karong panahon na kanang nagkakusog kay ning mga beauty related products bitaw, hangkay kanang paputi sa nawong, nudnud diri, nudnud didto, no? Tapos kanang mga beauty related institution, establishment, kanang mga spa, mga parlor, so unsa pay ngalan na, mga grabe lagi kanang ako nimo tanang mga diri palibot sa syudad, no? Pati daghanan asa ka maadto, no? Daghang kay mga gamit pang pagwapa. Tingali mas dako tingali atong gasto sa gipagpagwapa kaysa atong pagpagkaon, no? Ang uban bahalag di makakaon basta makanudnud sa naong, no? Mga tigulang kaayo, no? Grabe pula kay mga naong, no? Pura na sila clown tan-awon, no? Napoy uban kanang ibanat pag-ayo ang naong, no? Tingala na pa sa mga naong dili na mao ang dagway, no? Ang mga puti magpaitom, ang mga itom magpaputi, ang mga kulot patulid, ang mga tulid pakulot, no? Di mo kaayo ang kalibutan, no? Parang umot no saon nato ni pagtan-aw, no? Pero akong namatikdan samtang daghan kay tang mga gibuhat aron nindot tan-awon ng atong dagway, kanang concern kita sa atong mga usatong mga sanina, no? Well, nagkales, nakagamay ang ato ang pagtagad sa ato ang espirituhanon kung unsay anaa sa atong kasing-kasing. Ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdum kanato nga mas importante kung unsay anaa sa kasing-kasing sa tao. Usahay kanang maot og batasan, no? Bugwapa kayo pero maot og batasan, no? Saon man nato, no? Di mo kaon sa iro ang batasan, no? Ito sa atong ebanghelyo, brag naigo kita tanan sa atong ebanghelyo, no? Gikan sa kasing-kasing, no? Isa-isa gyud sa Ginoo, no? Tingali samtang nagbasa ko sa ebanghelyo, naghupo-hupo ta pag-ayo, no? Pagpakihilawas, nautang huna-huna, pagpangawat, pagpanlimbong, pagpagarbo, no? Tingdaghan nagiusa-usa sa Ginoo unsa tong mga butang nga makapahugaw sa tao. Tingali usa ko magpadayon ato ni kinalang sabton nga ang Ginoo wala tudlo diri health tips, no? Kana bitong musaon nga maayo atong panglawas, no? Ang pag-atiman sa kaugalingon usa ka maayong gawi sa Kristiyano. Nakita sa English, ba? Cleanliness is next to godliness, no? Ang kahinlo sa atong panlawas sunod na sa kahinlo sa atong espirituhanon kahinlo. Si Kristo diri atake sa mga kadugkuan, mga leader sa ilang simbahan kaniadto tungod kay iyang mga disipulo nangaon nga hugaw ang kamot. Kini wala nagpasabot nga wala sila nang hinaw. Kay sa mga Hudiyo manggod, ang ilang pagpahinaw dapat moaging proseso, no?
unsa kadaghan sa tubig, unsa paagi sa pagpanghinaw, mga ritual, no? Bisip pag nanghinaw ka pag-ayo, bisip pag imo nang gilakwaan imong kamot o gibutang muriatic acid, kung wala ka ning palo sa unsaong paagi sa pagpanghinaw, hugaw gihapon na para sa ilaha. Nga sa ato pa ang concern dili may tungod kung hugaw ba o hinlo sa kaning kuan sa lawas na pamaagi. Sure gyud ko nga dili hugawan ang Ginoo, no? Hinlo gyud siya, Ginoo gyud siya. Apil gyud na sa Ginoo ang kanindot, kahinlo, di ba? Apil na sa ilaha. Ila diri gusto nila ang pamaagi, sundon gyud pag-ayo. Nya nabon ni mga mali nga interpretasyon, no? Kini wala nagpasabot kaning tawag og tradisyon. Kanang tradisyon nga capital letter T sa Latin siya is traditum. Kana siya nga tradisyon mo kana siyang mga kamatuoran sa pagtuo nga dili mausab nga ang Ginoo Dios ang simbahan gitukod ni Kristo. Kana siya dili na mao giatake ni Kristo karon dinhi sa atong ebanghelyo kay say man kaning mga pagtulunan sa simbahan mali ni kay pagtulon sa tao dili ha. Ang pagtulunan sa simbahan pagtulunan sa Dios. Ang giatake ni ha kanang mga traditions o sa Latin tradita kaning plural kaning pamaagi sa pagbuhat og mga butang o paagi sa pagpadayag sa atong pagtuo. Pananglitan, no? Pananglitan. For example, no? Kaning naghatag og seminar sa mga PSL, no? Kanang may tungod sa liturhiya. Nga pagkahuman ako hatag about kung unsa ka importante ang liturhiya, ang sakramento, ang Eucharistia, ang pangutana to sa kuha, Pader, unsaon pagbaw, unsa kad layo ang ibaw, no? Kung ana ba kanang kutuba diri sa ubos ba ni ana. Pero na ako ra sa kuha, bro, sayang sa akong gihatag, no? Wag ginangutana kung saon namo nga mahimong hindot ang among pagsaulog, o saon namo nga bulambong among pagtuo, pangutana, unsaon among kamot, Pader, kanang anaon kanang pag binata bitaw nga mga pangutana, mo ni ang gusto sa itong Ginoo, mubalik ta kung unsa mas importante, nanglita sa sa misa. Importante nga nasabtan nato kini, ug atong nahuna-huna kung unsa ni kay importante. Kay kung ato kini nasabtan, ug importante ni sa atoa, musunod na ang atong pagabuhaton, atong pagrespeto. Importante ang disposisyon, kung unsa ang ilalom. No? Kay usahay, ang uban sa ato, santos kay tan-awon, pero ang kasing-kasing nagsimba wala day diha si panglibak si kasuko iyapon maayo kinahanglan nga karon atong Ginoo nagtawag nato nga atong mga Kristiyano dili lang ni siya costume sa party ba no kun dili kinabuhi puy-an matud pa sa atong unang kaduhang pagbasa ni Santiago ingon siya kanang ato ang kuan isalikway ang mga ngilad o kay mga buhat ngilad nga mga buhat isa likway kay kitang tanan ang tanang mga maayo gasa gikan sa Dios puy-an ang maayo dili itong mga ngilad ang kasing-kasing mo'y ato ang siguraduhon kung unsay na atong kasing-kasing kay gikan sa kasing-kasing sa tao mugula ang dili maayo kanabitaw nakay-kasuko permanente tanang mga butang sa palibot kanang masuko ka no ulan na po, ulan, yaw kang init na po, init ka, no? Libog ng Ginoo na to nang makakita tag tao nga mukatawa sa imo ano katawa man ka kasuya ka, kung di mo mukatawa ang namukot man ka, suko ka no? Tanan bitaw nang dili maayo kung unsay naa sa kasing-kasing dili maayo no? Apan kung unsay naa sa kasing-kasing maayo gani maayo gyud na butang ang makit-an kinamdom ko sa usa ka pare sa una Surigao no? Gitulis sila Pader kikuan day gikawat ang atong kuan Pader collection ang ingon sa pare praise the Lord yan ang pare na po ang tatanong ka ng sumbagon ta pagsubag ato hallelujah papiran ka praise the Lord pero kung sa ang nasa kasing-kasing sa tao mao ang mas importante igsuon susihon natong atong kasing-kasing apan dili kita maulaw sa pagduol sa Ginoo kung ang atong kasing-kasing puno sa dautan dili maayo hinuon mas mapaduol ta niya kay siya ra may makahindo nato di ba usay kung makasala ta palay ta sa Ginoo kader di na ko musimba kay taas akong sungay musangko na mas maayo nga musimba karon masangko nya maputol na kanang usay ba kanang kung ano itong mga dautan na itong mga moment mga panahon dito ta nga mas mag-ampo pa ta sa paduol ta sa Ginoo no?
Kay ang Ginoo ra may makapabag-o nato. Wala may lain. Ako nga kung nakasala ta karon, kalahubog, kalainom, chismosa, tabian, tibakira, kitang tanang gitawag sa pagduol sa Ginoo. Hinluan niya ang atong kasing-kasing. Sama gud sa usa ka amigo, panalitan na ng imong amigo, nabisita sa atong balay niya. Inig abli nato sa atong amigo na bisita bitaw. Mahibaw na to kung kana atong amigo gid nato kung panalitan inig abli nato sa atong amigo niya, hugaw ka atong balay no, nagtayamukap. Kung ato kay siya pasudlon kana amigo na siya. Pero kung maulaw ta di gyud nato na siya amigo, di ba? Inig abli nimo ng surprise nga visit nga abli. Uy, naman day ka. Nga maulaw mo ka, di alam sa kasagawasa. Dili tag panghinlo no, taguan ang labhunon lalom sa lamisa no, sabunan ang mga hugaw kay maulaw ta sa bisita. Pero kung inig-abli atong amigo na tas maayo kay niya kahalang tabangay kog laba diri kasi ligi na didto nahugasi ang atong anak ko sa una bisita ko sa alay sa akong auntie no. Uy maayo kay naa ka na pahugas didto no. Para kana no. Kung ang Ginoo ini panuktok sa atong kasikasin inig-abli nato siya sa atong buhaton ato siyang papawaon kay hinluan sila ko ato kasing-kasing pero usahay adunay mga hugaw nga di nato kaya hinluan mao nga imbis nga maulaw ta tunlo nato ang atong kaulaw pinasayod kita nga mahigugma ang Ginoo sa ato pasudlo nato sa atong kasing-kasing nato Ginoo no tabangay ko hugas sa plato tabangay ko labas sa labunon di sa akong kasing-kasing mun ana unta kita sa katapusan nato ni lain nga istorya natoy usa ka driver no driver sa taxi no yanay madrin misa kay sa iyahan kay ang madrin yung aka madto sister niya sa unahan lang sa kay siya sister kanang nadyo koy kanang gihuna-huna sister ba ini maayo sister pero gusto lang kasugdian ako sa man na kanang nangandoy jud ko sister nga makahalok ko madri siya sige yung sister, sige pa, kisunta ka kung duha ka kondisyon. Una, kinahanglan nga katoliko ka. Ikaduha, dili ka minyo. Ingon ang driver. Sister, katoliko jud ko, dili ko minyo. Mato nga sige, pwede ka mo kalok. Baka magkisa madri, sa kuan sa taxi driver sa Madrid siya. Salamat sister ha. Siya ayaw na. O sa unahan, ingon ang taxi driver, sister, nangilad di ako sa imong sister. Naman, dili bi ako katoliko sister. Dili pug ko minyo pug ko sana ingon ang Madrid ay ayaw ka bala ka dong kay sa tinuod lang dili pug ko Madrid ato lang ko costume party Roger di ako ngalan dili di Madrid no costume ra di ay no usahay kung mangilad ta sa atong kinabuhi ilahapon pud ta mauna ang Dios wala nangilad sa tuwa puy anato ang atong pagkatinuod nga Kristiyano. Kaya dili lang ni for costume para sa party. Kini kinabuhi gayon. Hinaot ako nga kayo karon itong pamalandungan kung saon nato pagpuyo ang matuod ng kinabuhi. Dili lang sa nato na gastuan pagaya itong nagway no. Gasto ang inyong kasing-kasing. Tag 30,000 ang inyong gasto, mag 50,000, mil ang gasto ninyo no para sa inyong naong. Pila man kaninyo nakapalit og Biblia nga barato ra na no. Kapalit og reading materials, bisita mo diri sa St. Paul. Aron makamalit mo mga reading pila ra man na no. Dako ta gasto gigahin sa ato ang mga dagway, sa ato ang mga panglawas. Pero ang pagpapuno sa atong kasing-kasing sa maayong butang kulang. Hinaot nga sugod karon atong tagaan ug dakong higayon. Hinaot pa parihog manindog kitang tanan ug atong ikadayag ang atong pagtuo kitang tanan nagatuo ako sa Dios ang Amahan ang makalagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa lupa nagatuo ako kang Kristo iyang bugtong anak atong Ginoo ipanangkon siya sa dalang sa Espiritu Santo ug natawag ni Maria nga ulay naganto siya sugo ni Poncio Pilato gilansan sa krus namatay ilubong niadto siya sa namatay sa katulong adlaw nag-anho siya nisaka siya sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios ang Amahan ang makalagahom sa tanan balik siya ang paghukom sa mabuhi sa mga minatay nagatuwa ko sa Espiritu Santo sa santos ug katoliko nga simbahan sa panag-ambit sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala
kapanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Sangpiton ta ang atong amahan aron limpyuhan ang atong kasing-kasing, matinud-anon sa atong pagtuo ug mahimo kitang angayan nga muhalad kaniyag pagdayeg. Mapaubsanon kitang musangpit kaniya sa pag-ingon, Ginoo ablihi ang among kasing-kasing. Ginoo ablihi ang among kasing-kasing. Unta ang simbahan diha sa iyang mga lideres magpadayon sa pagpalambo o mudalag daghang magtutuo sa bangkiti sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ablihi ang among kasing-kasing alang sa mga butang langitnon. Unta kadto silang nagtrabaho sa nagkalain-laing kahimanan sa komunikasyon, mopalambo o manalipod sa dignidad sa katawhan, hinay muguba niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ablihi ang among kasing-kasing alang sa mga butang langitnon. Unta iiway kita sa mga katalagman, sama sa mananakod nga sakit, gubat o kagubot, o sa kadautan sa korupsyon sa panggamahanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ablihi ang among kasing-kasing alang sa mga butang langitnon. Unta magpabiling kitang matinud-anon sa pagpuyo sa mga sugo sa Dios, apan dili gamiton aron pagbiay-biay o paghusga sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ablihi ang among kasing-kasing alang sa mga butang langitnon. Patag santos nga misa sa adlang Domingo, dili lang unta kini usa ka santos nga debosyon, kundi tamdon nga selebrasyon sa tinuoray ang presensya sa Ginoo nga nagauban kanato ug nagaawhag sa pagtubag sa tibuok natong kasing-kasing ug kalag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ablihi ang among kasing-kasing alang sa mga butang langitnon. Alang sa pahulayng dayon sa mga kalag sa purgatorio, ilabi na ni Victor Rolion, Luz o Antonia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo ablihi ang among kasing-kasing alang sa mga butang langitnon. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo, daygon kanamo dili lamang sa among ngabil kundi pinaagi sa among kinabuhi sa tanang adlaw sa among pagpuyo. Hatagi kami sa imong grasya kanunay, kini among gipangayo pinagi sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Amen. Sa kadaghanan, ipili mo ako, nililunggasa ang pagtawag mo. Sa balik mo kawata, kinabuhi ko gugma. Himua akong angayan kanimo, malaumon ako sa gugma mo. Sa palihog dawata, ang kinabuhi ko gugma. Himua akong angayan kanimo, malaumon ako sa gugma. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan
makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig ug pagmamaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magdalaon ta nga ri kanamo sa imong pagpanalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad na kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Walang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon imong gipadala ang among manlulubos nga imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo inuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan hiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, ulo ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, gunang nagani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Kalawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kay ninyo nga tanan ug tan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong anako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mupalit Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto among Papa, ni Romulo among obispo, ug George iyang kabulig obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang mo ikaw nga daygon ug ang mo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Ginaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagalgahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namun nga nasa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, umabot ka namang imong ginarian, patuman ang imong pangungod, hindi sa'yo tamaygon sa langit. Ang kalanuna mo sa matatadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugian sa panulan. Tinulungan, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Sa nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, ang dusa ka Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inig sa unay. Linaw.
Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulaan kita nga gidapit ning iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga malawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo, hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligo nung kanamo kini pagkaon diya sa imong gugma, para magalagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsunan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo, matalinghugi kami nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nabuyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Manalangin kaninyo mga kakamo Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Kahalad na ang santos nga misa lakaw kamo sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines ug Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Sa butang labing dilihon, balikan ang sa kagahapon, kaliusas na dapong palingkamot, karon ug sa adlaw mo abot. Ang tanan sa usat at kaduyuan, pagkabot sa kinatibukan, matawanong kaluwasan, ang diwas sa kahimpitan. Kung isa sa namatutang katalagman, nagapabilin sa katawan, ang kalikon sa buhing maruganan, magsalis sa Diyos na Amahan. Ang tanan sa usat at kaduyuan, pagkabot sa kinatibukan, natawanong kaluwasan, ang diwas sa kahimpitan. Kahiusa sa pagbati, kahiusa sa akong